Alright, for today's video, ita tang pangpanihapon na ninam di bag-o das alturas tiris tagbilaran oy tanawar ganyo manok-manok atong style ron. So kana kay pangpanihapon man o hapon sa Tabulakaw taon dia atong tirada di daron mga alas 5 na sa hapon kay nangita ang tagpangpanihapon o atong suruyo ng syudad sa tagbilaran dere kung asa ta makauyon. Nya naman tay bag-ong naibalaan nga naman kuno maayong chicken diha nga lamian kuno kaayo nga 24 chicken kuno pero dili na 24/7 nga chicken na 24 chicken lang pangan diha. So sa atong pagkakuryoso diha ato sang giadto nato oy sabutan di tapawahi sa trending diha. Gikan masad ta nagpista dres tuan nya medyo nay mga baboy-baboy nya nay mga ginagmay gud diha mga unsa pa na mga karne diha o tilawan lang gud nato gud gud bisa pagikan taga pista pero nakakaon na tag mga seafoods pagbiang adlaw. So ato na sa bangilan direg manok ron kay bag-o lagi kunuhay so ato ko nang suwayan. Siyempre boto kag alturas o ang ilang parkingan diha nagis ilawom so mag siyempre adna ta parking sa kalsada di mato tadto kita sila ang parkingan so mura dia ron na tas parking lot kasi ka na tagamay dia so pagkabungad na to dia muna dayon dia 24 chicken oy so bag-o magay siya so medyo gidayo-dayo pag yun siya karong mga higayuna. So kani kay gidayo man usa na punta sa mga nidayo taon oy sabot taon dito pahuli lagi trending so muna nag-order na ta nya nagpaabot na sa atong tawag diha. Mo na atong number karon 2234 so ayon gyud nakalimtis patadi gyud niya nagsuertres na base na mo gawas na kuhae lang nag usa ka numero. So muna diaron gitawag na ta ang atong anang turnong numero o ato na nang gikuha ang atong gi-order diha. So among gi-order amo sang gi-search una sa internet ug unsa bay maayo sa may bestseller so atong gi-order dire karon kining ilang gitawag nga Jack Daniels. Pero din siya imnon ha sa butaan mo mura ko lang gipangan gud. Nya na po tayo sa gi-order kanang yangnyeom lami man kuno ning duha mo tong gisuwayan. So mo na karon pag human na natong order syempre muuli na ta kay gutom na kayo tig panihapon na o nagabian ko ta ganina nilakaw tag medyo hayag-hayag pa karon nagabian na gyud. So ang nakalami kuno dire guys kay mga flavoring nila sa panadiha ato gupuning suwayan ron maila ni karon nagkaon na to. Gwapom sa kuno kayo ni kay boneless chicken man ni so why bukog kay boneless man o ngana gyud na siya kay boneless man. Bitaw na kauli kita sa balay yun. Ato gining ablihan kay ato ning ipakita sa inyo kung unsa ni siya kalami o ka-trending kunuhay. Pero trending lagi ni. Pero ato ning birahan ng panihapon. O tanawa rin na diya. Imo pala lang tanaon. Pirti naging lamia gutom. Nagiging sa tanan. Kulang nagiging nagkanon. O di pa mo masatisfy diya. Sa video palang daan. Pirti ng lamia. O ato na sa ablihan ng usa diya. Araw kaingon mo doha mong gi-order. Pero duha gud taong gisukayan na gud na mo gud. Half lang yun ni ha. So abihan pa lang ninyo whole chicken among gi-order half ragod po na so na equivalent tagud po nag usa ka manukan. So muna diaron kung namog buhol mo tumog tagbilaran na dire sa alturas likod dire sa pin shop. Sige bye.